For today's video guys no, karong gabi no guys no, mais na mano na pod mi guys, kasi nabot ang mga classmate guys no, kay mano daw kay aron makasave daw pod og kanang kwarta kay gamay-gamay na inhamilin. Mao ni ako mga classmate guys nga kasi nabot mi og mano og manguha og mga isda guys. Siyempre di mawa na to ning awang atong kuhaon guys. Yung samtang giwag mi ni guys, wala mi kadag spot ni guys no. Ang uban kay ubang darag cellphone na gamit sa pag-iwag og ding isa guys no, ga dakop siya ag awang kay aron ko nung naapoy lutoon. So siyempre gisod na to sa atong suglanan nga sa kubag para di manglusot ang awang. Og siyempre guys no, subay-subay pataaning kanaw og di akong klauban guys no, lili aning buho kung naba ko no isod nga pantat awang. Og awang na dai pod og suso ang mong gipanguha ni guys no. Napayisa naman guys no, lili aning buho guys. Ang nga din ka tukbog banakon. Siyempre guys, ngit-ngit kayo ang dalan kay ispatray gamit naibuho na guys no, pangpang. Og sa unahan guys no, kakita dami ako nig igat nga kasili guys no. Kining igat ni guys no is di na kayo nimo dako guys, gagmay ra gyud siya. Kay bisayaon ni siya nga pagkakasili guys no. Og dara guys no, ang sili nga igat gawa tayo masong kauban ni guys no nga oy gada sa sundang guys, kay di na mo ni mudakpan kay perting yun pagkadangugan ng isdaan ni guys no. Magamura na yung giwagan guys, di po ilahan kayo guys no, kay wapon mo dagan pagkakita na mo guys. Og mo ni guys no, igat murag kadaka og kanay kumagko sa kamot guys. Og kini guys no, bisayaon gud siya nga kasili guys, din ko siya mo dagko og taman. Samtang kapaabot misong kaban guys no, kay gasuri-suroy para yung basak. Mo pang giwag-giwagan. Og niabot ang kauban guys, so gyud nagitigbas guys ang kasili og mo nang gidakop o siyempre di ara guys. Lami na siya guys og luto ni isugba guys no, samot na og adobo pod guys, lami pod siya guys. Og sa dayag sa unahan po guys no, kakita na pod mi og dako-dako gamay sa nga igat guys. Nga gawit-kwintek guys oh. Puan mi pangita ni guys kay pertig yung pagdanguga pag dakop na guys no, lugos madakpan kay pertig yung danguga sa isda to na pas likod. Mga badogay guys, nadakpan din sa mong kauban guys no, pertig yung pagkadanguga ng isda guys, di gid matabang og dakop. Ug din mo pangusgan di gid madakpan kay mulusot sa atong kamot kay pertig yung pagkadanguga sa isda. Ug sa unahan pa guys no, kakita pa jud may isa og guto na pud sa classmate. Di kuha guys. Bali tulo din ni kasili nga mo nakuha guys no, puro mga bisayaon nga kasili. Siyempre doon pa mis unahan guys no, kay tamak daw mi sa naisapa-sapa gamay kay mga og may makita big isda og nay pantat. Sa Duangon area din ni guys no, sa Bilar. Og mo na ni guys no, nay sapa-sapa gamay, mo ning ginaog. Agwa damha ni guys no, awang ra joy daghan among dakpan ni guys, wa joy isda na may isda gini guys, na ipantat isang buok pero gamay, pero saan man nakuha man dad ulang nigapil guys no, kay sayang pod kay nakuha man. Okay guys no, na pantat ditong gisoda to guys no. Ang lapong kauban diri guys git-git gyud niya umo ni amo ani guys, kay may kada og kanang na flashlight spot cellphone na gigamit. Saan man guys nga kasinabot og mano nga wa may da mga spot mo nang kung magasabot mi guys no, di na guys kung magasabot mi og kanang nay pagkaugma di jud madadjon madrawing ra og magasabot og una-una man nang magasabot nga ditso guys. Og mo ring sa mga awang nga mga kuha dako kay na among sudlanan guys. Mujud mi kita og tilapia guys no. Og sa pagkado guys na balik din is basak guys no, kay ato kay mangita mo og kasili og bagasuri-suri pa pud ni. Tag sana ni guys og awang. Nawang guys og dagko kay ning awang dire. Og mibalik din mi ning basak na guys no, kung nakakita ko kasili na pud guys.
nabidyaan di ko ni isang kauban guys no, kay to na sila unahan, ug ako din ning gikumkum perti yung danguga, ug ako din siyang tigbas guys, kay action magpaa guys, ako ning gitigbas guys kay aron mamatay pod. Okay guys, mo na rin among kuha guys no, ug na may mga baki na nga kuha guys, wala nang kuwang ka video guys no, perting kusuga sa ulan kasi babasa na tong cellphone, kay atong cellphone nila guys di man waterproof, mo na to maggamit sa pag-video. Ug man guys no, ang mga kuha na mo ug may mga baki guys no, nang lokso na. Lami kay ning baki ni guys no, lutuon guys. Kagol din siya guys no, bullfrog ug diha guys no, mo na din nga sugdan og hinlo guys no, ug kining baki amo din yung panitan ug gisugdan na sa akong kauban guys no, ug mga hinlo. Siyempre nakukuha din ni og tilapia guys no, nga sa kabuok sa ron sa pungbuok kuha na mo tilapia guys, para koy among nakita dito sa pagsuri-suri na mo. Human naman nagpanit ang ato ang maki og gitadtad na rin sa akong classmate pod nga isa. Aron pong mudaghan pod guys ba. Alas 12 na di hapit ni sa gabi guys no, nakauli mi dito din sa kabasakan kay ulan man nagkusog guys no, wala marta ka video guys. Akong classmates yo sayaw-sayaw guys ga Elias kintay pod. O karon guys no, human na magtadtad ug ato na po nang gihugasan guys aron mawala ang mga lansa-lansa ug mga dangog-dangog. O karon guys diana na guys no, gato nang gisang sod sa kaha ug gibutangan na tugtuyo guys, ug ato na din pang adobohon o pinauga guys no. Ug nantay mga panakot dira guys. Ug dada guys ato nang gitak-ang guys no, ang ato ang mga baki ug sagol igat guys ug simple gibutangan na for magic guys no. Dapat na ko tasa guys, lami ko yan ang baki ini guys no. Yung pagkaluto nga pinaugas simple guys, lami kayo ni. Ug kun guys hapit naman maluto diyan na guys no, ka brown na nga guys sa atong adobo, simple lami kayo ni guys. O kato ni nga tilawan pero tigong lamiya sa unod sa baki guys, mura jud siya ahos nga tibuok guys no. Dama guys lami kayo. Perting lamias baki guys. Ug sada guys no, ato na din ang gihaon guys kay ginamangaon nata kay perti nagyong kutasa kay alas 12 ni guys gabi guys, papadun mi mahuman perti na pong pasaan na mo gigitugnog gid mi guys. O diyan na guys no, haon na ug sugon na mi og pangaon ni guys no. Fix na kaon pag guys kay kaon ang ganina. Ug karon guys no, gahuka na mi og luto kay mga una pud mi guys kay perti nagyong gutoma gakutoy na gid among tiyan guys. Diha na guys no, nangaon na jud mi guys tanan. Mga nang mata na imong kauban ni guys no, kay gikan man sila nato na ibang classmate mo ni wa man kuyog mo nagapaabot na namo og maabot mi gikan na no. Ug man guys no, nangaon mi guys. Pwede na may pagka hurot sa bahaw ni guys ba, guba na sa lambahaw guys. Saon man kaon mga bay para mga busog mga tay. Puslan mang mamatay guys no, busog. Kalimot sa tag diet ni guys no. Ay pwede mang lamias pagkaluto guys sa adobo na to. Siyempre ato po nang itrapo ng luto sa mga panakot guys kay nang lami pag yun ikaon simuaw pang buang. Lami kayo. Siyempre busog-busog ito guys no. May laman na itong tiyan guys. Siyempre anak man na okay. Ug mong classmate isa guys no, nawahi din siya guys kay kaduwa pa din siya nag-email at ang gawas. Siyempre mapas na siya kaon guys, simot-simot pa siya sa mong kuha nga niluto. Siyempre kita manghipos sa punta guys. Okay, bye bye.